gipatay-an. Migawas ako nakuratan, sa luto ako naswertihan. 10 milyon ang akong nadag-an, ug dayon ako nahibaw-an. Mikalat sa mga silingan, bahin sa ako ang nadag-an, ako gitapok-an. Nang gawas ang kaparintihan, nga dugay kung wala nakit-an. Dunapay wala ko nailhan, midool kay sila nangutang. Ang akong amigo na naghan, sige kog panglibre sa tanan. Kalipay nako di kabayran, lami sa dughan. Sa kwarta ako nabag-uhan, gigasto sa way kapuslanan. Wa nako nahuna-hunaan, kung unsa akong kapaingnan. Pag-abot sa kinaugmaan, nahurot akong tinaguan. Hasta pang akong electric pan, giprinda silingan. Nang gawas ang kaparintihan, nga dugay kung wala nakit-an. Dunapay wala ko nailhan, midool kay sila nangutang. Ang akong amigo na naghan, sige kog panglibre sa tanan. Kalipay nako di kabayran, lami sa dughan. Og karon nga wa na ko'y kwarta, amigo kalit lagaw wala. Nagmahay apan awahin na ay di malasa. What's up mga lods? So dirito sa tong shoutouts. Okay, shoutout ko kang Baby Langga. Shoutout ko kang Edgardo Palao. O shoutout po sa mga taga Malingon, Sarangani Province. Shoutout ko kang Sita Ana from Kuwait. Shoutout ko kang Daisy Carrillo Davide de la Serna. Shoutout ko kang Rebecca Lopez ug sa Lopez family diha sa Bohol. Shoutout ko kang Gemma Mi Cabalo og sa iyang mga kabatchmate ko no, classmate from CDO. O shoutout ko kang Amy Baron Cabrales. Og shoutout sa iya kuno mga silingan tanan diha sa Mabulo, Santa Cruz. Okay, shoutout ko kang Tingin Comser from Davao City. Shoutout ko kang Maria Flordalisa Sufocado Ilugon from Mangagoy, Mangagoy sakto ba? Mangagoy, Bislig City, Surigao del Sur. Shoutout ko ang Christina Chrissy Tapuyaw from San Fernando, Cebu. O shoutout ko kang Jose de la Cruz Rivera. Shoutout ko kang Jocelyn Batukan Lotibio from Ormoc. Shoutout to Zaldi Iligan from Agusan del Norte. Shoutout ko kang Rose Quizon nga diha sa Manila. Shoutout ko kang Imad De Sicoro. Okay, shoutout kang Imalin Malaubang from Ozamis City. Okay, shoutout ko kang John Cortez Yurpo. Shoutout ko sa channel ni Bisaya ni Bay. Shoutout ko kang Nini Peras. Right, thank you very much for watching mga lods. Kay sila nangutang. Akong amigo na naghan si